DXDC Radyoman Report. Niresulta sa dugong engkwentro ang gilusad nga bypass operation sa Eden Police. Dihang giingong nisukol patay ang target sa operasyon kaganihang alas 12 sa kadlawon. Giila ang suspect nga si alias Hassan, residente sa Bangkal, Davao City. Gibutyag ni Police Captain Hazel Tuazon, Davao City Police Office spokesperson, sa bypass sa Purok 11, Angeles, Barangay Katigan, Turil District, positibong napalitan og droga ang suspect sa kantidad na 2,000 pesos. Apan dihang nakamatikod ang suspect nga pulis ang katransak niini, nibunlot kinig .38 nga revolver ug gipusil ang mga operatiba. Nakalikay galayon ng mga pulis ug gidepensa sa ilahang mga kaugalingon ug gipusil sa katulong higayon ang suspect igo sa iyahang kalawasan. Gisulayan kinig dala sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Nanay naghatag og report sa ato ang kapulisan sa Eden nga kani siya nagabaligya. So nagkandak nga ato ang kapulisan og kanang validation kung tinuod ba. So mao na nagkandak after nga na detect sa ato ang kapulisan nga mao na nagabaligya sa mo to nagkandak sila og bypass operation. Og kato nakuhaan gyud siya og kanang open man ang kapulisan, pwede sila magpakandak og investigation para ma-satisfy gud sila kung unsa gyud ang tinuod nga activity ginabuhat sila anak 24 hours. Dili man gud 24 hours na ay nakabalo ang ato ang member sa family kung unsa activity nga gibuhat sa ilahang anak o igsoon. Na-recover sa Soko ang .38 nga armas sa suspect, mga bala og sobra sa 6,000 pesos nga kantidad sa shabu. Ang patayng lawas sa suspect ana karon sa Villa Funeral Homes sa Turil, Davao City. Gikan dinhi sa DCPO, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman ay ni Genita, Tatak, RMN. Tatak RMN.